Straight to the point. Nagunas tumaysgutanan karong butaga mga higala. Low pressure area nga gimonitor karon. Sa Pag-asa nahimutang sa 150 kilometros silangang Baler Aurora. Straight to the point. Aduna kini high chance nga mahimong tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Ang southwest monsoon o habagat mao'y nakapiktos sa Bisayan og sa Mindanao. Straight to the point. Ato na sang batayanan mga higala ning ato rong kahimtang sa panahon. Dumikan ini mahigalang laing low pressure area. Na matagigayon nga dunay low pressure area. Naginang mahinumdom nagiputa lagi ning flood control project. Makalimtan na limtan naman ta nato mga higala. Pero di gyud malikayan, pahinumduman gyud ta mga higala sa kinaiyahan nga ato gyung balik-balikan paghisgot ang flood control project. Ato lani niya agi katawa mga kaigalaan kay porbida grabiha oy ha. Tagantang nagpagtagad mga kaigsunan kay bidang ilngiga no. Kining pamilyang Diskaya mga higala nga mo'y tag-iya sa Alpha and Omega nga construction firm mapagi tag-iya sa St. Timothy o CMDI ka mga kumpanya ang iyang gipanag-iya nga nakakuha og kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Isos Ginoo ko. Grabiha ba kana mga kaigalaan? Og imong ikwintada ang nakuha sa pamilyang Diskaya niabot og 31 billion. Sa proyekto mahigalagikan sa DPWH. Straight to the point. Makaingon man sa tamang higala sana all. Ang QM Builders din sa ato 7.3 billion. Pero si Diskaya nakakuha mahigalaga 31 billion. Grabe ha. Sa nakabutang sa mahigala hapit tanan mga kaigalaan nga rehiyon sa Pilipinas. Naa si Diskaya. Pagkangilngiga ato ni tagad pagtagad mga sukid dig paminaw. Niya pod mga higalay kining top 15 di man malikayan gamay isgutan nato yung top 15. Diya po'y uban mahigala nga mga contractors pod iyahay lang mga kaigalaan. Unya naunsang hitabua. Pagkatumpag sa riprap moingon dayon nga tungod sa kinaiyahan. Pasanginlan mahigala nga pressure sa tubig. Bisa nakita nimo nga ang kabilya mga higala porting gagmaya. Ang pasanginlan ang kinaiyahan. Sus kaluoy mga sukit dig paminaw, ha? Ato ni hatagag pagtagad karon nga buntaga kay porbidan dagkuan ning kwartaha oy, ha? Sa 545 billions na atong gisgutan ha. Nga flood control project sa tibok Pilipinas. Iyahay mahigala mga contractors o gihimong bakal litsira. Naganta nagpagtagad rumutaga mga kaigalaan mo na nga karon medyo murag mausab na tong mga duwa sa kabataan kani adto indikin. Kana bang mga bata nga magduwa ba mga gagmay elementary hinumdum ka kana mga elementary mga high school awa na ng high school kana elementary kana bitawng appear tayo ana no sa patong usa nga kwan nya mingon day I want to be a doctor. When I grow up, when I grow up, I want to be a lawyer. Ano ba, no? Ang uban kasagaran, I want to be a teacher. Pero kasagaran ako yung, I want to be a doctor. Karon usab na. Ang mga batong, I want to be a contractor. Sinsala mo sa kong tingog kay medyo pagaw-pagaw o niya more or less naman yun. Makahibaw ang kabataan nining ato mga panghitabo karon makaingon na gyud when I grow up I want to be a contractor. Ato lang niagi katawa mga kaigalaan kay ang manifesto karon, dunay manifesto sa Mayors for Good Governance. Alang sa transparensiya mga higala sa mga flood control projects. Wa pa makakuha ang miunag pirma mga higala si Mayor Benjamin Magalong sa Baguio City. Nisunod si Vico Soto mga kaigalaan sa Pasig City. Doon na mga mayor mga kaigalaan nga ni pirma na sa manifesto mga higala Mayors for Good Governance. Manifesto mga higala nga alang sa transparensiya ni ining mga flood control projects. Orbida na mirma na apan sa Sugbo way bisag usang mayor nga ni pirma. Ngano ka ha? Duda ko doon na sa group chat.
Mura dunay GC siguro ni ato mga mayor din nga di tama mirma. Or doon na lang yung individual lang yung mga higala nga hinungdan. Ato ni tagag pagtagad kay ang Cebu mo'y second nga dunay pinakadaghan nga flood control project. Apan way bisag usang mayor nga mo pirma niining manifesto mahigala sa transparensiya. Straight to the Kaya point. pagtagad lubutaga sa atong mga uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan ato sa tagag pagtagad sab. Uy ato din bisitahon sa tong padayon nun ta sab nay kadaghan may mag-remind nako nga ayaw kalimti ang issue dito sa Bantayan Island. Kaya madugay na to hisgot-hisgot mahigala sa mga issues. Murag makalimta naman nimo dinha nga angay panghisgutan si Michael Dino. Ikaw wa ta malimot anang mga issue ha. Pero unsaon taman nga dunay mga dagkong panghitabo, dunay mga issues mga higala nga kuan. Amo kana nga importante nga ato lang sa mahisgutan. Sige, mosuroy tas Bantayan Island untaw taon. Atong subayon atong tan-awon tong building mahigala dito ni Michael Dino nga 11 andana mga sukid tigpaminaw. Bisan ang gitugot mahigala sa DENR, ang gitugot mga higala nga tulo ka andana lagid kutob. Kay kanang mong area protected area ani paturatoy gyud mga higalag patubo si Dino kutob sa 11 andana. Way nakapalag niya mga kaigalan kay ngil gunas Dino mga sukid tigpaminaw. Straight to the Kata point. pagtagad lubutaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang DPWH Secretary Manuel Bunuan way intensyon matud pa niya nga mubiya sa katungdanan taliwa sa kontrobersiya karon sa mga flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Taon sa man taon ning kalakiha ato ni hatagag pagtagad kay kini mga kontraktor mga kagalaan kini ni ang mga maayong makigsabot ni sa DPWH og masabot nato nga kini mga contractors nga nakakuha gyud og dagkong mga pahat gikan sa Department of Public Works and Highways. Medyo maayo na siguro nga mga contractors inakin nga makiga halubilo dito unya si Bunuan ato ni hatagag pagtagad ka under man ni sa imong watch karon. Under sa watch si Bunuan may gila bidang grabe naghitak ang korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kung tinuod si BBM aning iyang pag-imbestigar, una mahigalad doon naging mga tikalbong ini sa DPWH. O kanang tininuod ning iya. O tininuod ning iya ang usa ka ahinsya nga grabing korupsyon mo'y gitagaan sa dakong budget. Laliman ka ana? Unya, kinsa man kung imbestigaron, labi na katong mga project nga guni-guni. Guni-guni ghost project. Nganong kinsa man ang DPWH nga kanang pagtukod sa project, paghimo sa project ikontrata ng private contractor. Naa may inspector ana sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Mura man ganin magbahay baka inday kin ba nga mangutang sa pag-ibig, Di man karelisan og tanawa pila ka porsyento na progress billing. Kani, why project na himo gi-release ang kwarta? Nya gi-certify nga completed. Kinsa man na nag-certify? Anong dili man na mga tikalbong sila, Ngano wa man lagi murag na suspenso lamang? Bisag suspenso lamang, wa man lagi. Unsa man bisag reprimand lang? Tagad pagtagad rumutaga mga kaigalaan sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the Now point. atong bisitaon sa kadali ning Bantayan Island kay taon naman ni nga siging gawas gyud sa mga balita nato. Hastas pamantalaan pero kita na ulahin lang kita pirmi ining atong mga isgutanan. Kay tungod sa kadaghang issues, no? Sige lang, no? Inahinala ni ato mga higala kay naghantag po na buyag naman tayo mga advertisements. Unya dayon, doon ay mga kalit-kalit nga report ato mga unahon, O maghisgot ta mga higalag kinini ang Bantayan Island kay doon ay mituybo nga building ni Dino mo kalit pod og uwan mi baha. Mo itong unahon og take up kay kinigod mga higalang daghang ma-chat nato nga ayaw kalimti tawag hisgot sa Mike Dino. Kini inani nay mga mopahinumdom nato pero kini man gud mahigalang baha ang kinaiyahan kay mopahinumdom nato
inig-uwan-uwan labig mo kusog, wa na gyud. Kanahon na gyud kadigig kalikayan nga mosantop kis mo nahuna bida. Flood control project. Ato lang agi katawa mga higala kay grabe ka binilyon ning kwartaha nya pagkahuman ari ta sa soroy ta ning Bantayan Island. Kining Bantayan Island to ani sa northern part of Cebu. Makita tagod kong mapa names. Kini mo ni ang mapa. Pwede ma-zoom out sa kadali para makita ng bird's eye view sa Cebu nga mapa og ang Bantayan. Kana. Kuan sabi, zoom out sa para hatag lang idea sa tong mga kaigsuonan labi mga kining ato mangod mga higala mga listeners. Doon na mga higalay ni sa Cebu, doon sa Kabisayan, Mindanao, Pilipinas, doon na po iban tos gawas nasod nga nitanaw og naminaw niining atong tulumanon sa DYHP, RMN Cebu og IFM. Straight to the point. So kining yuta amo ni ang Cebu ang mainland. Pwede ba nang ma-names? Pwede ba makita ang tibok mainland? O niya atong linginan tong Bantayan Island to as northern part of Cebu? Basi pwede ra. Sa gamay lang ha. Okay, ato lang pagtagad mga kaigsunan. Kana na ang ato sang tagaan to bird's eye view, no? Okay, gamay lang kay mga higala. So atong ipa-zoom out sa niya dayon zoom out sa tadaan makita na tong Cebu province, ang yuta ba Cebu province. Unya dayon makita po nato kana no, mo na say okay, zoom out na. Pwede malingi kana. Pwede to ni malinginan to nimong Bantayan Island names. Sige, ato lang kunong lingin-linginan gamay be. Kana. Mo na sa Bantayan Island, no? Alang sa atong mga naminaw ron, kini ni ang Cebu province, sakop niya mahigala, daghan sa mga islands na sakop niya nga, anindot kaayo alang pod mga higala sa mga turista, anindot pod kaayo nga mga isla, mga white beaches, kay dili dapita sa pikas pod amang pong Camotes. Kanang Camotes Island, dunay yuta diha nga kanit pod, tulo ka lungsod na. Puro, Pilar og San Francisco. Unya mo tabok ka sa pikas, Tudila. Ang Pilar dai mo adto mo tabok ka pagyod, no? Puro, Tudila og ang San Francisco. Dito kalimtan kay sa Buykir ba daga Camotes ra ba ni? Unya mo tabok pagka sa unahan mo labang pagyud kag laing isla mo nang Pilar. Sakop gyapon sa Cebu, no? Unya moadto ka sa northern part of Cebu, tugid sa pinakakuanan jud sa north. Nikabot nimo sa north, na ay isla dito kining gitawag og Bantayan Island. Nindot ning mga isla po dito. Kini po rabuyag ni mga isla sa Sugbo no anindot. Mga kuan kayo kanana ang mga white beaches no? So Bantayan Island na po isla diha kanang mga malapas ko pagkasikat kayo nga isla na diha ang diving, na diha mga white beaches, no? So kinahanglan sa i-preserve kay kuan man kini ni ang matawag na to mahigalag anindot ba nga ang nature nga naa diha, no? So mao kana ang Bantayan Island po nasusama ni Camotes nga kanang usa ka yuta diha, usa ka isla. Mutabok kag sakay ka mahigalag barko, sakay kag pumpboat, makatabok ka dito sa isla, kanang maong Bantayan Island dunay tulo ka lungsod na. Ang lungsod sa Bantayan, ang lungsod sa Santa Fe o ang lungsod sa Madre de Dios. Straight to the point. Now, sikat ka ng maong isla. Sa di pata mo adto Bandino ba? Sa di pata mo adto sa kining building nga gituko ni Dino. Diha mahigala sa Santa Fe. Na kining Bantayan Island, kay bawo naman mo anak, pero ako lang ihatag ang dugang background alang sa mga bag-o pang sunod or baka katuna kay bawo na pero ganahan na po niya ma-reminded sila. Kini siya tulo ka mga lungsod. Ang Bantayan, Municipality of Bantayan, ang Municipality of Santa Fe o ang Municipality of Madre de Dios. Si Kapitan Dondon Bacolod taga Madre de Dios sa Baliday. Unya kini ni ang kana sikat nis buwad ning Bantayan Island. Unya kuan po ni ang nakasikat inipod mga kagalan gawa sa mga nindot nga mga beaches, ang kanang ilang Holy Week na gani, perting aligriha dito kasamang kay kining Bantayan Island mo ba fiesta dito atol sa Holy Week. Kay kini magud sila mga higala doon ni slay pagtugot sa Santo Papa, mahinumdom ko nga ngano nga di na to malimtan kay ang atong Santo Papa ron si Pope Leo the 14th.
Ang naghatag og pagtugot nila kaniadto mga 18th century si Pope Leo. Pope Leo gyapon pero the 12. Pope Leo the 12 gitagaan na sila og pagtugot nga mahimo silang makakaon og karne bisan pa man panahon sa Holy Week. Straight to the point. Kanang kabantay mo sa bantayan, wato bantayan, kanang Birni Santo, ihaw baboy oy. Nya naa diha mga life size ang ilang mga imahin nga ilang iprosesyon atol sa Holy Week. Mga life size nga mga imahin, mga images. Jesus Christ na ang kang San Pedro, kang Mama Mary, na diha mga life size images. So mag-commemorate ka mga higala sa mag-commemorate ka sa Semana Santa. Anindot ka naman tayan? Pero mo lagi na way puasa dito kay pakals man. Okay man to itugot man kaon dito baboy. Ang uban gud anha ra mga tuog mahigala sa mga beaches, baybayon, sus gabiha, magtint na mga tao pagkapuno na lang kayo ng Bantayan Island. Bismo gud ka na kay balay dito dahil nga nakaibalay niya, pertinaghanan sa mga turista, mga local tourists, aban mga foreign tourists na puno mga hotels. Ang uban magtinta lang niya sa baybayon. Ang uban, na uban balay dito, okay, pabangan ng pikas kwarto, magkakwarta sila. Kanang panahon na yun, ha? Alting, kuha na ng Bantayan Island yun noon. So, ako, sa akong kabahin, kaduha pa kong anha sa akong tibok kinabuhi. Una, kinini ang tulindot yun nagkanto ko. Una, wa kay ko ka-appreciate kanindot kay gikan ko sa Bumburadyo at itong hinagihigayon na. Di ko kalimot, anak nga, natugpa may Bantayan Island. Tungod tos pagkalunod sa MB Asia, South Korea. Ito bang, sa Trans-Asia ba day? Padung sa Iloilo to, nanlunod diha sa may Bantayan, kay nasangit mahigalas gasang ang iyang, ang barko. Kung man itong barko, Roro type of vessel ba? Pag hangin-hangin, sus ni, napadpad ang barko. Kinig ang mga Roro type of vessel, dali, mapadpad ba? Napadpad og na buslot ang iyang balast. Naigo man sa mga bato. Nalunod. Pagkalunod, coverage mi. Basta kay adto may mahigalas Bantayan Island, pila may ka-reporters. Ako, names. Imong ka na, Felix Lucabon, names. Kaming kuyuga na, names. Felix Lucabon, ako, si Mirel Martinez, dito ba yung speakers? Abot mi to Bantayan Island, mga higala, unya. Bida ako may nagdaas budget sa among coverage. Unya, paggikan sa Danau, unya, mga untas Danau, ngaon mi. Abot dito sa Hagnaya, mga untas sa Take, waman. Unya, mupliti pas barko pa doon dito. Igo mi natugpas Bantayan Island na zero, wa nagikorta. Turot yun. Nadiskarte na lang yung saon pag uli ni Ron nga wa man tayo korta na nabilin. Nang hitch na lang may pagpauli na mo kay na mga survivors dito naman sakay sa barko, libre man sa sakay na. Ya ang Philippine Coast Guard dito mi nang hitch dito na mupauli mis mainland wa may kapiliti na. Medyo alegre itong pagkatuan ako permirong po dagsa ko ng Bantayan Island. Astilan. Pertitong among experience, oy. Wa nagikorta bisag gamay mi. Pila budget sa coverage. Ito tas kuan taon. Nya ako may ko ikaw da, ako may. Sige ako das coverage, 5 may reporters. Nya kay mga on man. Awa na oy. Nahurot ng kwarta. Pag igo naka touch miss Bantayan Island. Kay di man makadunggo dito kay putik hangin-hangin pa man tong panahon na hapit kay malunod tong misakyan sad. Niingon nga adto pikas kuno padunggoon kay di makadunggo sa pantalan kay hapak is bawd. So nituyok ang among gisakyan. Nya di wa may pantalan. Ni pakyaw na pud og pampbot gikan sa barko nga makadagsa sa baybayon. So bayad mis pampbot pag abot dito wa gutos budget. Pag abot na dito sa kuana. Namo pa mga tao dito Mingon nga sir, kana na ang pasanon mo na mo sir, o hindi mo mabasa, nya bayad pod. So nakatog pa mi, bayad. 5 may kabuok, di, wa nagikwalta bisag gamay. Coverage mi, hala. Tinagalog pa mi, kay bumbo, kung sa una, mag-tie up god. Nangita lang mig-diskarte dito ang inantigo nga usaon to makasurvive din pag pamauli na mo
Dito, doon may mga survivors, ni apil mig sakay sa barkos mga survivors. Motoy una na kong pag-adto sa Bantayan Island. Nya ikaduha na kong pag-adto sa Bantayan Island, naningkamot gyud ko makaanha kanang Birnis Santo. Kay ingon man sila gyud nga kanang Bantayan Island kung Birnis Santo kanang Holy Week, anindot kay nang lugar ha. Samtang mingaw bitaw ang ubang mga lugar sa tibuok Pilipinas. Kay Katoliko god, mingaw. Mingon nga imong naong mo na Birnis Santo, mo na naandan niya kanang kwan. Ngano kanang mingaw? Unya kani adto ra Birnis Santo. Wa gyud mga activities santo gini karon napa maghapon nato na, no? Labi na Cebu, kay kining Cebu god, kita maoy duyan sa Kristyanismo sa Pilipinas. Ang cradle of Christianity sa Pilipinas niya sa ato. Munang grabe ang Katoliko Subo. Matured ba gyud nga Katoliko ang Subo ikumpara sa Manila? Dili sa pag-unsa ba? Kay kita magprosesyon tang Santo Niño, hapsay man. Sila magprosesyon dito may gala sa Nazareno, magkagubot man. Oh. So grabe ang Katoliko dili kanang Bantayan Island ang masimbahan dapat nadagko kayo. So ang nahitabo, sikan na kong pag-adtungan akong isulti ni. Nga kaduha pa ko kaadto, gusto kong kabalik. Kay kini ako mo pasabot, wa gyud ko personalan anang building ni Dino, wa gyud ko kakita ana in actual. Di man na makita kisabay makaadto-adto. Accidentally dunay naka-report nga ni ay building Dino, wa gyud ko mabaw nag ugway naka-report nga ni may building na may vlogger gud nga man nag-report. Akong ginan brother Sok Fernandez nga brad. Karon nga Birnis Santo di sa kumubat-bat. Kay iya man kong papilon nga bat-bata kay Birnis Santo ko di lang sa kurong kuana. Birnis Santo ha kay muadto gyud ko anang Bantayan Island mo tan-aw ko. Unsa ba na diha nga kada na ang atol sa Holy Week magfiesta man kuno. Sus tinuod gyud ay. Adto na to. Kadto magkabantayan no? Adto tinuod gyud ay. Magfiesta gyud. Ngano man kay si Pope Leo the 12 sangay sa atong Santo Papa ron naghatag kini mga higala og exemption ni anang Bantayan Island kay ang pare kani adto sa Bantayan dugay na 18th century. Ngayon nagsuwat Santo Papa nga kining among mga islahanon ang panginabuhi dili sa Bantayan panagat pangisda. Unya naman tay mga kalihukan sa Holy Week dili na to sa papangisdaon. Unsa may lang kanon? Dili sa mo mangisda dito. Mo nang gitugutan sa nga sige og unsay karne nga naa diha. Kaunon lang ninyo. So gitugutan sila hantod na himong tradisyon na hantod ron. Sige na bisag Birnis Santo, mo nagingon unsa man ninyong doktrina Katoliko? Inig-ari ka sa Bantayan Municipalities Bantayan, mainland man na. Lahi ng Bantayan Island, lahi ng Municipalities Bantayan day no. Di ba day? Lahi po tong kuha ba unsa ni sa Santa Fe Bantayan. Lahi daan Bantayan di ay. Malibog ba sa tanan ko na daan Bantayan mainland Cebu na. Og naapag ka sa daan Bantayan, bawal mo ka og baboy sa Birnis Santo. O magkatabok ka dito sa Bantayan Island, pwede na. Ato na agi katawa mga sukid tigpaminaw. So, kana na ang nakaadto ko kita jud ko dito nga porbida. Pagkadaghang tao, life size gyud ituod ang ilang mga images. Tungod na sa exemption nga gihatag ni Pope Leo the 12, ang sangay nining atong bag-ong Santo Papa nga si Pope Leo the 14. Gitagaan sa exemption o pwede mo diha. Hangtod doon gihimo nilang tradisyon, hangtod doon nga ang Bantayan Island inig Holy Week magfista sila. Mato gyapon ka may bisita iglesia gyapon ka. Dito gyapon adto kag Santa Fe. Kung adto kog Santa Fe nga simbahan, adto kog madidihos nga simbahan, ari ko mahigala sa Bantayan Island simbahan para maka pamalandong gyapon ka, pero lahi man kung pamalandong nimo kung nakapuasa ka. Dito way puasa. Ampo lang ka dito nga kan pero busog ka. Kaya medyo samok bitaw dahil Holy Week dito di ka pamalandong. Dabi tay aligrig fiesta gyud, fiesta mode gyud. Labig adto kas baybayon, pagkagrabe. Ang baybayon gyud anindot diha. Kanang Bantayan, Municipality of Bantayan, life size din ha, sikat sila sa life size nga mga images. Pero sa beach dahil dili sila sikat kaayo. Ang pinakasikat og beach diha mga higala kanang Madidihos og Santa Fe.
Mas grabe gyud Santa Fe. Sumuna nga naa diha ang gitawag og Dastria. Nagi pa nag-iya mahigalang Michael Dino. Kay kanang baybayon pagkaputi na lang. Kanang baybayon mura kag makakanta tong kuan na kasamang kay Mutya Kabaliling, ha? Mutya Kabaliling. Puti nga baybayon, ha? Oh. Mo ni tawag kita baybayon, no? Mo ni ang baybayon sa ako ipakita niyo sa katong mga followers sa social media. Kini mo ning baybayon sa Santa Fe. Pagkaputi na lang ang bus mga higalab kuan kana na ang pino. Ha? Mura kito sa Boracay bitaw day nga naay station 1, station 2 ana ba? By station. Katong station atong giadtuan bitaw indaykin ngadto mi sa taga news department ato. Murag pulbos. Kini ni ang kuan mausad ni. Anindot kini ilang beach diya sa Bantayan. O kunya kining gideklarar man gud ni kining Bantayan Island nga usa ka protected area panahon ni Ferdinand Marcos kadtong senior. Ipapa ni BBM. Gideklarar kana niadtong 1981 nya protected area na kanang lugar ug ang mga silingan nga mga islets. Naapil na diha kana na ang mga Malapaskwa kanang usa pa na mga silingan nga mga kuan na apil. Protected area kanang lugar. So dunay mga restrictions under sa balaod. Ha? 1981 na hangtod ron. Protected area ng Bantayan Island. So daghang mga restrictions mabitaw ikaw negosyante ka. Mo medyo alanganin ka na napita kay tax declaration man ang mga yuta diha. Pero dunay nakakuha og title ana prior to 1981. Ana karohon ta na niya kay ang doon na ba arguments Dino mahigala nga naaman sila Torrens title matod pang Dino. Pero in fairness mga kagalaan mga maynglaki ni mga abogadong Dino may mapagka-argue nila yun, no? Kita masuk sa argument okay sa da pero kini ato magod kay diya matasa tunga mag-agi so kini niyang ato lagi sulting kamatuoran yun sad, no? Pero in fairness ha dakog bayro nun Dino ni ang mga abogado. In fairness ha, kay may pagka-argue nila ba? Oh? Kini ni ang ilang posisyon sad. In fairness, mga sugid di paminaw. Pero kita niya matas side sa kamatuoran kay niya matas tunga, kay niya matas media mahigala. Unsa mong giklaro ani gyud, no? Ato ni tagag pagtagad ha. Kay argue man to mga kagalan kay kini gud 1981 gideclare Marcos protected area na. So kay protected area man daghang mga restrictions kay ang environment ba? Mga environmental laws, mga higala nga applicable na ng isla na ay mga restrictions nga gibutang. Kinini ang in fact, kanang magtukod ka building, kawantay mo, umadto mo Bantayan Island. Why building nga mo tuybo diha nga taas? Kutob sa third floor. Tulo ka stories la ang gitukod. Nga naman, tungkol sa restriction. Pero Dino may galaway, nakapalagoy, ni paturatoy pataas ang building. Na ato na yung pagtagad mga kaigsunan kay ang ato ba na may balaod pero way nakapalag na dito kay kini ko mga taga DENR ganay mo taga DENR mahigala mo ila mo na ng piyong-piyungan sa nadiha gud ba kana na ang isa may mo palag nag kanhi ko na kuan cabinet secretary ngilingig ko na no unya suod kayo mga higala ni kanhi gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Si Gwen Garcia nakakitaan ng building nga. Oy, sige mga to, Gwen. So, ikaw, taga dito ka, may hunahuna ka nga. Okay, day ni. Wala problema. Umuriklamo ka, day. Waman naman, gobernador. Kagamhanan nila. So, ikaw, yanong tao ka. Mutanaw ka ng building nga kang Dino. Jesus, Ginoo ko. Kisa may mubangga. Niya, magkuyog si Dino o si Gwen nga perting sa ura. O hunahuna ka nga. Uy, dili, day ni. Di kang bangga, dagko kayo ng mga tawana. Kisa may maka-afford ko no. Wa may kana kani mga mayo hadlok kaning Gwen. Ha? Kisa may makapalag. Karon natunong nagiwa na si Gwen sa Kapitolyo. Kay naapas Gwen sa Kapitolyo way makapalag. Ha? Straight to the point. Ano prangka-prangkang istorya? Howd? Ha? Straight to the point. Okay, ato pagtagad mahiga na tong dugang mga isgutan ng Buntaga. Masa may
unahon to isgot aning ko ana kanini ang atong hisgutanan. Ni mahigalay mga mayor, ni ay miingon nga manifesto mga kaigsunan, no? Paay na mirma mga mayor Sugbo, ha? Now, atong balik-balikan mahigala ang Bantayan Island sa. Kini ni ang Bantayan Island mga higala sa ako nang giingon. Ako mismo kaduha pa ko nakaadto kay medyo may gilayon masad na ni store. Anindot ang iyang beach. Nindot ang iyang celebration dito may gala atol sa Holy Week, unique ayo. Pero tungod sa kalayon ba? Pero og kana magong ang kana magunting bakasyon magunang inana day kanang mga Holy Week ba noon daghay mga adto. Sa akong kabahin medyo maalanganin gyud ko kay bisag Birnes Santo, mingon man Brother Sok nga mabat-batas Birnes Santo dong. Nya huna nako ko. Wa man koy angay nang bat-bat Mayor Sok. Sige lang, maangayan na lagi. Muna nga, lisod kong adto, Birnes Santo. Pero day kausan, hangyo kong Brad Sok, nga adto gyud ko. Di lang sa kong apil-apil anang atong bat-batron, kay gusto ko maka-obserbar, unsa ka tinuod na. Ito tinuod gyud ay Nestor. So ako mo't pasabot nga ako mismo kaduha pa kong adto. Ambot og ang ubang mga sakop sa media, di man kay, di naman, taga-concentrate lagi sa Cebu City. Di arma mga opisina, mahigalang, Cebu City. Panalagsara man sad ingon nga doon natin mga incident dito magkapadatag mga reporters inana. So wala kayo matutuki ni ang nahitabo gid ini mga kagalaan kining Bantayan Island. Medyo na papariho gid ni trabaho ang mga similarities ha. Sa nahitabo sa Captain's Peak didto mga higala sa lalawigan sa Bohol Inday. Straight to the point. Kay kini gud mga higalang naman tay mga pictures sa tong Captain's Peak names no. Katawanan kayo ng hitabo ang Captain's Peak, eh. Wa ni tuyo, katawan mo. Giadto mo ng buwiki gani. Oga, pagkita sa kadali ko nitong Captain's Peak. Pero sa di pa ni mo ipakita to, ipakita na sa ng building ni Mike Dino, be. O makita na ganit ni mo names, ato itapad lang names. Nya, parihan ni mga protected areas ba? Kani, Unsa man ni video ni? Dakuan ng building, luxury man ko ng hotel ni day. O gamatod pa butangag casino kini. Kuyaw gid ay no. Dala kadakuan ang building nga. Pertingil ngiga, gabon taog. Dili man ni basta-basta mahigalago kay kwarta ni Nestor. Ngilngig ka na nga building. Ug moadto ka og Bantayan Island, kanira mga building nga mo nituhoy. Kay ko ba mga buildings ito may galan sunod bagi sa balaod. Sunod pa sa balaod yun nga kutob ta sa tulok andana. Si Dino kasabot pagini sa mga kagalaan kay ikaw gay presidential assistant for the Visayas gud ka. Kana gud mahigalang dako ka granggo kung mahimo ikaw maoy musunod og balaod kay kanang nasa ubos di na makabadlong nimo. Kinsa may mo badlong nimo Nestor? Ikaw sama tong gobernador Gwen Garcia. Sa diha pas kapitulo kinsa may makaako og badlong ni Gwen. Kanang taga Department of Agriculture hadlok gipangkiha ba ito niya mga taga DA. Kay pag-ingon sa taga DA mahigalan naanay ASF African Swine Fever ingon si Gwen why ASF? Si Gwen may matuman ingon siya wa na kulira na gipangkiha niya itong taga DA. Kani mga trabahantes gobyerno tinuuray lang pagkatalawan kini sila inday hadlok ka na kaso plangka pag-istorya hadlok ngani doon na intay usa ka taga-DA nga gikihan ni Gwen nga na-stress inday na-stress taon tong usa gikihaman kaya di mo economic sabotage mo inana kahawd kadto si kanhi gobernador Gwen Garcia. So why makapalag niya mao po ng taga-DA hadlok sila Gwen ko na naglingkod sa Kapitolyo unya Michael Dino ko na patingil ngiga ko na manghigala kanhi na cabinet secretary sa panahon ni former President Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ya kinihinong iyang kalaki ni Dino
Antigo sa ni anyang gihimo, wa niya himuan na panahon manghigalas Duterte administration. Nga naapas digong ba? Kabantay siguro sa di pa sugot Duterte ibig sabihin ma-question tayo na. Igo gyud na human manghigala yang termino. Buntaog sus marusip. Ang kanang tops mga kaigilan. Pagililiga na pagkabilinga day. Kalingo-lingo kay gid ay. Unya kanang Montebello Hotel gipalit niya. Parte ngilngiga. Unya karon niya ini tuhoy nga building dito mahigala sa Bantayan Island. Unang dunay daghan nga mga nakasulti kanato. Nga kana as dino maantigo nga makamao kana. Ikaw di lang sa tamutuo dayon pod kay ngano medyo para nako kuwang-kuwang pa ng mga ebidensya ha. Nga kanang kay ko klarong ebidensya. Ang ato na igo ra kita sa bitaw no. Sa una sa wa pa ni sa gobyerno dino kung kabantay mo kadto mo tong Bikiris kulon tong iyang negosyo day. Ha? Nay dino nga Bikiri dito. Og do na po sa kananan diri mahigala sa may Banilad nga iyang ginegosyo pod. So, ngano man ani man pagkasinso sulbong man gyud nya pertin pagkasulbong nga. Agi magkapangutana ba? Unya dunay nakasulti nako nga panahon sa pugo. Panahon sa pugo, puting grabiha ko nung dino. Ikaw di ko makatuo sa lana. Posible tingali panahon sa pugo, ato mga insect, posible nga ni sulbong nga negosyo kay ganahan tong mga insect mga on sa restaurant ni dino. Kay kanagong restaurant ni dino, mga European foods na. Basta ito mga insig ganahan mga on European. Dako siya halin na ni store. Wa ganahi siguro pangaon na mura baga napulaan na siguro mga Chinese foods ba? Haritas European ba? Pastangilngiga gyud. Muna kinsa man kuno taga diin dunay mga kasulti nako. Kahong kinsa hadlok ka oy. Presidential Assistant for the Visayas na Hesus Ginoo ko. Anya suod mga higalang Gwen Garcia, gobernador kanhin Sugbo. Kinsa di mahadlok. Magkuyog sang Gwen dito day. Magkuyog sa Bantayan Island, makakita ka Hesus Ginoo ko. Bugat kayo ba og bugat kayo og bakir ba? Bugat siya mismo bugat plus ang mga higala bugat. Umubangga ka karon government official ka nga DNR ka mo bangga ka ay paksit ka. Delikado ka. Sus pagkasayon humok pas mamon in town ka og DNR ka na mga regional director kana mga kanang Hesus Ginoo ko. Hibaw ta si kalakalan oy. Pagkahumok na kayo ini kadtos taas na nila nga wala tangtangan na ni balhin itong mo na. So why makapalag? Muna klaro ang istorya. In fact, doon ay nakasulti nako nga pagdayo naog ni Presidente Duterte sa Malacanang. Paragwa sa ganahi, paglamano ni Dino. Iyang gilamano tanan nga mga cabinet secretary niya, iyang gipasalamatan murag Dino muragwa kayo. Ana, di pa ko basta-basta makatuo ana, kay kana istorya raman, pero mo isulti nila nga gilaktawan. Wa mo lamanos Duterte Dino. Ato lang agi katawa. Pero suod silang Gwen, mahalag mo kinaunsa. Si Gwen Garcia mga higala nga, si Duterte mo yung nagbutang niya pagka-gobernador ng 2019, iyang gitalikdan pag 2022. Kuwantay mo, gitalikdan ni kanhi gobernador Gwen Garcia, si Duterte, apan wa yun natalikdis dino, inanak kangilngig ang ilang panaghigala. Kisay mo bangga, di inar ka, di ka kabangga, astang Mayor Santa Fe. Ang Mayor Santa Fe, bangga ka nga, di man suod bang Gwen, hadlok ng tanang Mayor Gwen. Di ikaw Mayor ka sa Santa Fe, magdanaw ka di naman ginimaon na naghihimo, pero muluom ka na lang in town. Muluom ka. Ako'y pakita ninyo ng nahitabo sa Sagbayan, Bohol, kana sa Chocolate Hills ba? O kininiang sa Bantayan Island, no? O niya, with due respect po sa Sulting Dino nga, naaman ni Torrens title. Kini. Muna yung sa Sagbayan, ang kining Sagbayan Bohol, ang Chocolate Hills gibutangag swimming pool. Kanang area diha, protected area na. Protected area. Sus tanawa. Unya
kini ni mamao ning istorya unsa may ilang kung ato inon compare and contrast. Aha. Tanawa. Mao ni. Kaning pikas kang lino na ang building. Kaning pikas the Captain's Peak Garden. Pareha naa sa kini ni ang protected area. Unya ang naka-aligri ani kaysa ako naging mo nang ako gyung gi-emphasize. Bisag mo medyo personal kayo ko. Ako mismo kaduha pa ko kaanha ng bantayan. Una na kong anha nalunod tong MV Asia South Korea gipadami dito kay coverage. Wa kay to na ko ma-appreciate. Kay trabaho mo gusto namo ni store. Di ka ka-appreciate kay paabot nimo dito wa na gud may kwarta. Di may turista dito nangadto mi na narbaho kay nanguha mig report. Pila ka patay aning nalunod nga barko. Unya pila survivors na. Unya pagtugpa lagi namo dito wa na mi kwarta bisag gamay. Wa na gyud. Nangita lang mi diskarte dito unsaon na mo ka survive mi dito. Unya pagpamauli na nang hitch me sa barko nga sakyan sa mga survivors padong sa mainland. Mo kay una na kong pangadto wa gyud ko ka-appreciate sa baghato ha. So man ni balik ko akong inang Brad mo ba adto gyud ko anang Birni Santo kay nindot ko no dito Birni Santo. Mo ikaduhan ako pagkato before COVID. So ako mismo ko kakita ng buildingan na unsa day na di man na makita to mas ay isla. Gawas kung turista ka nga kuan, siguro ang uban sa ako mong nature kung trabaho magod. Kada adlaw programa ta bisag magbini Santo na naaman kay mo batbat pamantas Birni Santo. Di kita ka bakasyon, ako na po na suwayan nga Birni Santo, gikan sa Huwebes Santo, Birni Santo. Ana gutan na nagdrama na gutan ni. Huwebes Santo, Birni Santo, Sabado Santo, Domingo. Ako man nabantayan sa gyud nya, nama ko mga tulumanon sa anang kaugalingon nga mga tulumanon ang Birni Santo. Bisita iglesia og uban pa. Sagol po na protection sa atong mga lakaw. Mo na ako naandan sukad pa kanadto. Mo na nga di ko ka anha ng lugar basta-basta lang. Pero kadto siguro uban nga makabakasyon gyud, pwede sa anytime mo adto. Ang nindot ni adto nimo kana magong Holy Week. Sumutoy kaduhan ako ba adto naka-appreciate nako nga mauday ni Santa Fe, mauday ni ang bantayan municipality bantayan, mauday ni Madridijos nana no. Pagkanindot ng lugar din amo na puti ako before COVID. Wa na ko mahibaw aning hitabuan na unsa di ay. Unya ang hitabo ini balik tas tong Captain's Peak names dapat tarago ni o kaning kang dino. Unsa man hinungdan nga na kontrobersiya kini. Kining Captain's Peak katawanan kini giadto man ni Boyke. Labas Boyke dito sige. Boyke ni ngadto ani kay atong gipak adtuan gyud ni. Kining industriya pwede siguro atong patuan tingali po ni tingali. Katong Captain's Peak naunsa ba nga doon na day pagsugod day ani to man to na interview tag-iya ani. Miingon tong tag-iya day nga pagsugod ko na attorney. Doon ay vlogger nga ni Anhe nga nag-vlog ba lang ba? Nag-vlog. Niingon nga, ma'am kining imong resort ato ning i-vlog ma'am kay ngano mudaghan ang mga turista mo Anhe. Magkatuod sila dinhi ba? Insugot pun tagiya day sa sige. I-vlog agi paluparan og drone. Na ang tuyo adtong maong vlogger indekin. Di gyud daw tag tuyo to. Ang tuyo adto gyud nya kini ni ang para ba nga pag-promote ba? Pag-promote anang maong Captain's Peak. Hinsugot ang tagiya. Oy paghuman gud og kanang vlog ana gipaluparag drone, gipa-snack pa niya tong maong vlogger. na mas Boyke may nakaadto na gipadtuan man to na interview ko to sa on air sa sir bida akong gipa-snacks tong maong vlogger kay gi-feature man ang sa iyang vlog gi-feature ang Captain's Peak. Sus ang mga tao gud lain mag-reaction pagtan-aw pa la uy kanindot na swimming pool hala pero dugay na din day nga nanay mga adto mga pamilya mag-outing dito magkuan kay man kanang naas bukid ba naman po'y ganahan god nga mountains resort napoy ganahan sa beach resort napoy ganahan katong mountains resort no so adto ka sus pag ang mga comments daghan man lain-lain man comments mingon ang uwan nga hala kanindot uy kanindot na swimming pool niya sus nabitan ng mga environmentalist din nakakita ni comments ay nga uy di na pwede anong gibutangan man din nga madaot ang Chocolate Hills ang kalakiya. Atong panahon na mahigala, kini ni ang operasyonal na to
operational na to. Ang kana na ang Captain's Peak. Oh. Operational to ilang resort. Daghan na nakaligo dito pero nakuwangan pa sa kuna. Inyong vlogger ato i-promote, ma'am. Na sige. Nya kini mga Chocolate Hills mga kailan usan ni sa mga wonders. Usan ni sa mga adto og mga turista ba nga lahi sa i-preserve nimo siya. Ang iya mga higalang nature, ang iyang kamingaw day, ang iyang kuan ba no? Pagtan-aw uy, so na-react ang mga environmentalist mo na nagsugod na. Nagsugod lang to niya murag komedya lang to mga higala tong gihimos vlogger. Kulo komedya nga mama na ato ning kuno na. Nagsugod sa komedya sus karon na kitaan man mahigala sa mga tao lang laig reaction o giimbestigaran sa ombudsman resulta wa oy nangatikalbong ang ilang mga DNR officials dito hasta ang mayor sa bayan tikalbong. Inomdom mo na nga kadto si Edgar Buton Siman ang tag-iya anak unya nag-manage si Julita in taon ang igsuon na interview na to des DYHP sulti taon to di nga nagsugod ko ng komedyahan na kuno sa day nga uy kanindot imong resort nindot pa ato maning i-vlog sus i-vlog na sige dong i-vlog na paluparag drone so lain-lain mag-reaction ni Sir dunay nang react nga nindot positive sus na may nang react po niya unsa man ang anong gibutangan magkon kini mga environmentalist ba dali kay makabantay di na pwede diha amoy nagka-trigger sa ombudsman nga giimbestigahan Jesus hasta kung gobyerno sa Bohol nagatubang ron og graft case tungod na pwede daghanan na taga-diinan nga tangtang astang sagbayan yun nga mayor disgasya tungod na nagsugod na mo rin kanta ito nga I started a joke ato lagi katawa mao po ng kandino actually kining kandino kisa may magkakita ng media mo ana dunay vlogger na yan nga nag-vlog ba yun nga okay so kini niya taron sa Bantayan Island no nindot kay mga beaches din mo ni mo na ana uy niya may dakong building uy kataas ang building nga niya po gituko din maoy hinungdan nga na tungod sa vlog kini karon lahi na gyud kayo ron panahon na daghana mo gyud magka-report ang vlogger mo'y naka trigger ani gyud so daghan ang react uy ngano man ang naaman na diha nga protected area man na doon ay nangutanan ako doon naman lagi mga uban ditong isla nga na may tulbong building tuybo because ang ilang pagka-protected area na lifted na kini magong sa Bantayan Island wa ma-lifted pa wa malibkas pag-declare ani nga protected area ni ug ang mga silingan nga mga islets protected area na gideclare ka na mahigalang Presidente Marcos kaniadto wa na malifted hangtod karon kining Chocolate Hills di man na mahimo day kay mabutang man na nga anha na kay butangan nimo nag mga building sa wala nang Chocolate Hills og imo na inanaon straight to the point i-preserve nimo na kay nature man na mabitan mo adto kag Bohol kay may kag building na may daghang building sa Manila na dili na mo adto kung building man lay adtoon mo adto ka kay mo tan-aw ka Chocolate Hills unsa pa may ikadalit sa mga turista og maguba na kanang maong Chocolate Hills ang mamaon ning istoryaha may gala ining kang dino nga vlogger may nakaamong ini pagsugod yun ala vlog og naamong na kini mo na karon nga ang Santa Fe Mayor doon na may order Santa Fe Mayor order na sa kapil nga kaya hindi na order naman si Pam balik 4 ni order naman kaya otherwise og dili mo order ang DNR astang mayor dito ay delikado matikalbong sa kapil straight to the point so si Mayor Ithamar Espinosa human mimando mahigala ang DNR og si Pam balik 4 ni mando nga niya na kining sa The Freeman Pam Stops Stria Project sa Bisaya pa si Pam gipaundang kining Stria Project kining proyekto nga Stria ipaundang kay nakalapas kini sa balaod straight to the point nya karon ngano man ni nga nituybo naman og maayo ni gitagaan sila mahigala sa DNR og ECC giinan sila day nga mao ni kay naamay protected area man kutob ra mos tulo ka andana muna kumuadto mo Bantayan Island di ka kakita dito sa Bantayan Island og building nga tag-as gawas ining kang dino straight to the point kaya mga ordinaryong tao mga higala
ang mga ordinaryong negosyante magtukod ka ditong building, hadlok ka mangyod og sitahon ka na karon. Bayon nga kutob ra sa tulok andana, kutob ra gyud ka. Tarawa, suroy bantayan. O mo suroy kag bantayan, sprawling ng uban mga higala nga mga establishments, dunay mga hotels nga mga sprawling lang ana, but dili sa mo patuyang o pataas because wala tuguti mahigala tungod kay protected area kana. Straight to the point. Ang mga ordinaryong mga negosyante ni sunod gis balaod. Si Dino kay isa may magkabadlong. Ha? Siya ra mahigala wa mo sunod? Straight to the point. Wala ni paturatoy siya patsakas ang building. Paturatoy, dili ka palag in town. Ang mga tao dito mahigala nagtanaw. In fact, naisya mo ito primero sa una nga dunay tower nga gituko dito. Ingon na, di PWH may nagtuko na na. Limod pa di PWH yung dili na mo. Ha? Unya karon ang mga tao dito mga higala magtanaw ka ni luom lang sila taon. Ang mga officials dito ni luom. Labaw nang ni luom ang taga DNR. Tanaw ka naman nagbuntag di naman naman itong gitugot. Ato giinan nga kwan. So inana ha? Inana ha? Si Dino mismo kasabot siya nga ang iyang building ug imong tan-awon ka ng lugar wala indiha. Ang tanan nga tuwa dito kutob ra sa tulok andana. Siya mismo nagkasabot siya. Dili kinahanglan magpasulti siya kay dako ko kag ranggo. Cabinet secretary kagod. Kay bawgod ang mga taong daghang kag koneksyon, suod kay ka ni Gwen Garcia. Nya sa Gwen mahigala labihan ka hawd gito. Ang tanang mayor mahigala gakinto ni Gwen. So kinsay magkapalag bisag pag mayor ka Santa Fe di ka mo tingog. Mo na giingon nga magpakabuta bungol ka na lang. Ha? Kita ka nagbuntaog na building supak na kana sa balaod pero musupak ka nga kang Dino na. Suod ng Gwen, ikaw pa matikalbong? Straight to the point. Mag-uban ko sa Dino Gwen dito, manuroy sa nabantayan. Nya ikaw, public official ka. In fact, si Gwen Garcia mahigala ha? Sigig adtos bantayan. Nilusad pa ganito si Gwen og direct flights. Gikan mahigala sa Mactan, padong sa Bantayan Island. Nilusad. Tanawa kining picture, kanindutang picture day. Nindot to names, i-fresh ko to names, usa names. Kato ko primero ani, before ani. Kani mo ni ang beach dito. Sabat, kani induta na. Kinduta na nga beach. Mo ni mga higala ang building ni Dino, nya na ang nindot kay nga beach. Pertingil ngiga, ha? Straight to the point. Nang atong balikan mga kaigsunan. Kini ni ang Bantayan Island nga gideklarar mahigala og protected area. Gikan ni adtong 1981 hantod ron. Pero dunay nakakuha og mga torrents title prior ana mga maong pitsa. Kay kanagong declare appeal ang mga neighboring islets. Giwithdraw sa gobyerno ba ang iyang pagpanghatag og titulo. Giwithdraw tungod kay i-preserve na as protected areas. Kunya kung protected area dili pwede daghang mga restrictions. No, daghang mga restrictions nga gibutang. Pareha ra gyapon na mahigala ganang subject ka ba sa mga environmental laws, subject ka mahigala sa mas daghan man ang restrictions kung naa ka ni anang protected area. Mawa man ang iyang essence, ang spirit mahigala sa balaod nga magbutang ka ng mga dagkong building, mga tagas nga building. Kay doon na issue sa ecosystem mahigala, ma-damage ang ecosystem, ang risk management, ingon sa mahigalang cultural and aesthetic values, mapitaran. No? Para ba ng Chocolate Hills day? Kanang Chocolate Hills, hasta mga foreigner mo anha, kay natural ba nga wonder siya? Og imo ng pangtuybo ng mga tagas nga building, wala na. Nadaot. So mo na nga ipang-preserve na siya nga mga lugar. Unya ang iyang kasirin sa maong lugar. Di usao naman na naman. Gitukuran man mahigala sa mga ordinaryong mga tao o ordinaryong mga businessmen dito sa Bantayan Island. Nisunod sa balaod. Ha? Nisunod sa balaod. Ang pagsugod pa lang anak, gingan man sa DNR. O mauni ang kutob ra, maura ni kutob nga maka ang inyong building ang gitason. Ano kinahanglan pa man kang
sultian na dili na imo hinaod ng imo nga kalaki nga mo patuybo kagyod way mo badlong kisamay mo badlong timan karon og ikaw mo'y leader bisag asa dapit nga kuan bisag asa nga area og mutaas imong ranggo paningkamot nga ikaw may unang mutuman sa balaod kay way magkabadlong sa imong ubos oy kisa may magkabadlong sama nang guin sa una sa siya mo'y gobernador kisa may magka-afford nga mubadlong niya. So karon ikaw mayor ka Santa Fe andir na ninyo din ha ikaw taga DNR ka kanang taga DNR mga kaigsunan prangka-prangkang pagka-istorya bisag regional director ka sa DNR mubangga kang Dino mubangga kang Gwen si Gwen mga kaigalan gamhanan kayo to hantod nga napildi siya unsa ka gamhanan ni Gwen at that time kay iya mang hulgaon ng Manila nga ang Cebu ako ang mga politikos Manila luhod ni Gwen. O ikaw doon na kay planong mudagag senador. 3.5 million voters ang Cebu nga musunod ni Gwen. E mo ito yung panghambog nga musunod na nako sila. Unsay akong mando. Nya, tanaw ha. Wagoy pilipil dito bayas Gwen. Di ikaw dito kas Manila magtuo ka gyud nga ngilngig ni. Sila'y magkaistorya ang presidente. Imagine agon si BBM mo ari sa Visayas ng mga governors nag-meeting si Gwen may leader. Gipaari mahigalang Negros, gipaari ang Leyte, gipaari ang Siquijor. Doon na sa direct contact sa president. O ikaw di inar ka. Nakakita ka nga unsa mas dino nga nagpatuyang naman na siya, di man siya masunod sa balaod. Why nakapalag? Murabag ikaw ni tanaw na lang ka, imong giluom ang tanan. Ha? Howd man? Wow, nya si Gwen dito may kala kapila balik-balik si Gwen mag-helicopter siya dito. Kapila sa balik-balik dito sa bantayan. Nya nilusad pag sa dito sa airport mga sukid di paminaw nga. Kana na ang naay direct flight dito. Ha? In fact kadto gani may taga panahon ginis COVID. Perti kahawd ba nga siya? Payor, di ko mag face mask. Padili. Wow, oy. Hasta taga IETF gani anhi may galas Kapitolyo, why nahimo? Wag palag inanak kang ngilngig. Imagine ha. Si kinini ang DNR secretary. DNR secretary si Mato. Ngilngig man to si Mato. Mangkag iyang gi limpyuhan tong Boracay dito lagi ko. Pag-abot ni Cebu. Kato sa DLG secretary sa si Kwan. Eduardo Anyo, pag-ari Cebu, wa ka palag ni Gwen. Ikaw og imong sekretary dito, DNR, imong sekretary DLG dito, pag-abot ni Cebu, suswa sa nahimo eh. Ha? Eduardo Anyo sa si Roy Simato, inana kahawd kato si kanhi Gobernador Gwen Garcia. Nakita bitaw ito mga staff ni Kwan gahapon dahil sa bitaw, shock ang Pilipinas. Di lang Cebu shock, hasta Manila shock sa hapil this Gwen. Kay ito agad sikat doon siya. Cristina Garcia Frasco, sekretary na tuwa dito mahigala sa direct mga kagalaan nga circle ni BBM. So magkasultis na magkahunghong dito. Kinsa man ka nga DNR official nga magpatuga-tuga o bangga. My God. Isto na tag-tinuod ba? Isto na tag-tinuod. Unya mag-uban si Dino o si Gwen dito sa Resorts Bantayan. Makakita ka, uy, pagkasuod ba na ninduha? Kaya ako nang giingon, gitalik na ni Gwen Duterte pero wa ginitalik ni Dino. Kuyog sila gyud. Ha? Sa makaingon tapriha baka balhibo sila? Nga nagkuyog sila or unsa baka? Straight to the Kaya point. mamay lang giingon nga birds with the same feather kuno flock together. Dahil pagka basta-basta makatuo na mamay panultihon. Makaingon na punta nga unsa baka? Ha? Mamay panultihon. Mora ani ko ana pugos panultihon. Agi-agi talaga to katawan eh. So, kinsa may mayor dito mga higala sa Santa Fe, bisag kinsang mayora, hadlok kagyon. Ay pagbadlong na, why nakabadlong? Pagtanaw na tulo na kanda na, huy, ni sumpay mag-ikaw patlo, di man na pwede. Magtinanaway na lang sila. Ha? Magtinanaway na lang sila. Unya, doy higayon, anak bitaw, kinisi, Dino, mi assured pa to, mi hatag tog assurance sa katawhan sa Sugbo nga ang national government dili mo file og kaso against Governor Gwen Garcia natong executive order mahigala nga dunay alleged
incompatible mahigala sa kwan. Katong IATF nga mga resolutions. Kaman tayo itong COVID nga na ay mando ang nasyonal mo. Mando po sa iya diri ang kagulingon. Ha? Mupatuyang sa iya. Ade, day COVID awa, ituob ni amo. Ha? May istorya tag tinuod ba? Kining ato ba? Klaro-klaro ba? Real talk ba? Why mayor, bisag mayor ka ng Santa Fe, hadlo ka? Wala ka ng mayor Santa Fe. Hadlok panahong Gwen, why? Amigo ng Gwen. Si Dino. Karon, spam naman. Ingos spam undangan na. Ingon po mayor sa Santa Fe. Okay, undang mo na. Ha? Hasta taga-diinan, nangisog na. Ngayon naman, wa naman. Wa naman Dinos pwesto. Nya wa nas Gwen ang gisaligan sa Kapitolyo. Undang mo. Kay di na ni mao. Ayun yung gihimo. Karon pa sila nangisog. Karon pa nangisog. Kadaghan, anak. Sumagod pag napas Gwen sa Kapitolyo, kinsa may maka-afford niya og sukol. Pagkawa na ni Gwen, patadaghanan ng gawas yung kuna, ay, kwanto siya. Makasabot na ta, anak. Nga naman, kisay di mahadlok. Gamay ang istorya ni mo mga higala tong Gwen, ikiha ka. Kisay di mahadlok. Kanang pagbalhin mga higala sa Osaka, public official, hisos ginoo ko, pila kabok ang nianhin ako anang si Gwen day nga na ay kontrapartido ng Kapitulo, giblabay dito mahigalas bantayan. Mawa na mahitabo. Unya ka na malayo kasi yung pamilya, dili ka na Kapitolyo ka karon. Kontra ka karon mahigalas, labay ka to sa Bantayan Island. Makauli kasi yung pamilya, di na. Di na kakauli everyday. Muli na kag weekend. Doon ako'y akong kaila anak mahigala pati hindi lalim giniday. Nakontrahan sa ka politiko, gilabay sa glayo. Paglabay niya glayo, di na sa kauli, everyday di na sa kauli siyang balay. Anahitabo ang iyang anak nga di maminaw po silang inahan, siya rin paminahon. Niya nagkadaga iyang anak. Naglaag-laag dito, laag-laag. Di man magkabadlo nga mama. Ang ilang hadlo ka ng paparawa naman diha. Giglabay maglayo. Dito na nga buntis iyang mga anak, sus ginoo ko. Muna ako nadangatan sa akong pag bangga-bangga inindag kong tao. Straight to the point. Muna nga ang tagadiin na, doon na nakasulti ako, hadlok yun may ato ni. Di lang ako isulti ha. Hadlok yun may. Mubangga. Naway na ka ako. Nagtanaw na sila hala. Si patuyang si Dinog pataas ang building. Igo na sa nagtanaw mahigala. Mo nag-ingon nga. Butakas pagpakabana. Ha? Butakas sa luha. Ha? Saan ang kanta na Nestor? Pagkadaghan sa nahigmata apan nangandoy lang matulog. Kay matamis ang magdamgo sa mga dili tinuod. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, ugway pulos ang kahayag sa atong mga mata kung sa kasing-kasing magpabilin kang buta. Straight to the point. Sinsa naman sa kong tingog ha kay bida. Hadlok sila, iway mo patuman anang imbadlong ka dito day, awa. Dili mo to. Kita kagud sa kadato manghigala sad. Why makaako? Why makaako? Karon pa ni mga kahigalaan nga paundangon mo. Dili na mao na inyong gihimo. Wa na mo musunod sa protected area na. Mawa na ang atong kuan na. Ha? Mawa na ang pag-preserve ana mo contradict siya sa iyang pagdeklarar nga kanang usa ka area mahigala nga protected ang iyang cultural o aesthetic values, ang iyang serenity, nga mas padayon ang kasirin, mawa na anang kalakiha kung inyong mapatuyang mo diha. Ito kanindutas beach, oh. Pagkanindot. Ug moadto kag Bantayan Island, ni follow ang tanan dito sa Balaod, ni follow ang tanan except ining Dino. Mo na prangkang istorya. Straight to the point. Tanawan ng mga buildings ito, kutob na sa tulok andana. Ngano, ang tanan ni sunod, except ining Dakog Rango. Straight to the point. Ikaw mahadlok si Gwen mo suod kayo? Ikaw mayor ka karon pa magpasupak-supak ka, delikado ka? Grabe itong mga sabas, Gwen. So, imong iluom ang tanan. Iluom. Bisa pagkabutuno na kahilom ka lang. Imong ihilak sa tago ang imong pagka-environmentalist. Muna'y prangkang pagkistorya. Environmentalist ka, magtanaw ka, di ka kabangga, hadlo ka.
imong ihilom ang tanan. Mo nay klaro. Unya, ang tubag ni Dino isa, naaman mi Torrens title. Ato klarohon niya, kay kanto na bang Captain Speak, doon na po ito'y Torrens title. Straight to the point. Muna nga, balikan ta, ang mayoron sa Santa Fe, kinahanglan mulihok siya nila eh. Kay ang example ini, ang sagbayan labang mayor, na nangatikangkang sila ron. Wala diha nga, kinahanglan gyud nga, klaruhon yun na. Kay maulagi na mahigala, ang dito sa Bohol, nangasuspenso sila mga sukintig paminaw, nangatangtang. Bumita-bita kaning mayo ang gobernador sa Bohol day, kay nakakatarungan siya nga, kanang reprimand na siya day. Gireprimand na siya. Pero ang kasong kriminal, baga ba siya? Pero sa administrative aspect of the case, reprimand lang iya. Kaya nga no, gobernador huna-huna, siguro sa ombudsman, medyo, tanaw sa mga ebidensya, layo na siya dito. Ang sila dito sa local government mo yung naghatag mga permits. Ano yung gitagag permit na nga nakatukod nag-Captain Speak? Kung sa man yung huna ninyo? Inyong giguba ning atong Chocolate Hills? Straight to the point. Nangatangtang. Ang mga officials sa DNR, bidan naghana ng atikalbong, Katong mga officials sa DNR, ato maluoy lang taday kung nangatikalbong sa ba nga napugos sa sagpirma kay di pa ni kay gamhanan po tong kwan. Di pa rin handri sa batayan nga gamhanan din no, yun. Hadlock sila. Pero kito sa Bohol, ambot ng hadlock baka sila o baka to sila matagaig mga pabor-pabor baka day. Pirmahin lang ni Jere kay doon ay ginagmay tang madawat nga pahalipay. Ato lang agi katawa mga sukid di paminaw. Yatay mga pahalipay diri basin og makapirma mo ani. Pero ganagon imong hatag pahalipay di magutanan gyud dinha nga kwan. Kanang usa ka opisina do na uban madawat na do na magiuban na nga mga dunay prinsipyo sa gyud. Ang uban matakdan ka na lang kadugayan sa siguro. Na kinini ang hitabua. Nangabalaka sila mahigala kaysa ako nang giingon suod ni kanhi Gobernador Gwen Garcia og kasabot ang mga taga dito sa Bantayan Island nga si Gwen dunay pagtugot ni Gwen na. Dito gos Gwen mga kahigalaan. Gabalik-balik ko si Gwen Garcia dito mag-helicopter pag siya dito. Ug unya kinini ang naglusad sila sa airport dito mga higala katong direct flight. Nawa naman tong direct flight nila day. Nawa oy. May lang to padong pang eleksyon to ba pa-promote nga kunuhay mao na ni. Mahal mag-plate direct flight. Na doon na pa ganito yung airports kamutis. Kuan lang ba? Ano bang at least naana mga structures pero functional. Nagasto ng kwarta sa gobyerno. Kung doon na project sa gobyerno, siyempre, awan na yung store, siyempre, doon naman kuno ka na gitawag og SOP. Abo, tinuod ba ng SOP? Ato lang ng gagay katawa mga kagalaan. In fairness mayong pagka-argue sa mga abogado ni Dino ang iyang posisyon. Mao kanas Dino iyang angay punan pa niya ng bayad ng mga lawyers kay mayo. In fairness Pero ano lang tamang higala sa komentaryo? Way labot ang mga lawyers kay kibaw tamo trabaho ran po sila sa ilang o sa ipatrabaho. Dili lang tamang higala sa atong posisyon sad. Now, balikan na to. Niingon mahigala Dino nga wa mi labot anang di mi covered anang giingon nga kutob ra sa third floor. Kay kining amo do naman may Torrens title. Ato na agi katawa. But pasabot nga na man may titulo. So kadtong way titulo mo to'y cover diha sa iyang pagka-protected area. Mao na kwan with your respect. Pero mga kagalaan, wala ginigingon kadto bitong sa Bohol nga Captain Speak do na po to siya Torrens title. Kanang uban po din nga mga establishments do na mga Torrens title ang uban. Pero ni follow sila nga naman ang tibok man Isla Bantayan mo gibutang nga protected area. Kanang ubang establishments do na sa Torrens title
But ni follow sila sa restrictions because the entire island, kanang Bantayan Island, mo'y gideklarar o ang iyang mga silingan nga mga islets, gideklarar mga higala nga protected area. Nisunod sila. Nga naman, kanang imo manggong tourist title, subject ka sa regulation sa state. Munang nisunod na sila. Na maging nagkakuhag tourist title. In fairness kanang Bantayan Island magod, ani magod ni. Kanang Bantayan Island, protected area na, gideclare ng Marcos. 1981. Pagbawi ba nga, nanay mga na-isyuhan din kay aron nga, ma-preserve siya mga higala ka ng lugar, o niya ang mga langgam, ang mga, mapabilin siya ba nga, ang iyang nature ba indakin? Muna'y katuyuan. So, pag, kuhan po sa environment, no? Niya ang ecosystem mga higala. So, karon before ng 1981, of course, doon na na'y uban nga nakakuhag titulo. So, kanang uban nga mga establishments, doon na po na'y mga tourist title. Pero wa nila patas ang ilang building sama kang dino. Nga naman, ni-follow sila sa mga restrictions. Straight to the point. Simple naman na mga sukid tigpaminaw. Kanang magudmin kag na'y tourist title, kanang tourist title, pag formalize na sa imong titulo, ato balikan gamay matras ta gamay sa atong unsa man gyud mga prinsipyo anang balaod. Kana doon na kay tourist title, pag formalize na nga ikaw doon na ka ng titulo nga ikaw may tag-iya ani makasinggit ka sa tibok kalibutan nga imo na formalize nimo na ikaw maoy tag-iya anak imong yuta. Pero ang pag-acquire ana mahigala ang principle, ang right to own is based gihapon mahigala sa Regalian Doctrine. Straight to the point. Unsa man ang Regalian Doctrine? Prinsipyo kana mahigala panahon pa sa mga Espanyol nga kini ni ang gibutyag mga kaigalaan nga all lands of public domain belong to the state. Straight to the point. Ang tanan yuta, ang tagiya na ang crown of Spain. Andil man ta sa Espanya. Kining tagiya sa tanan nga kayutaan owned by the crown of Spain. Mao ang Regalian Doctrine. Pero napasa na gikanta na under ta sa sa mga Spaniards for more than 300 years. Napasa na sa Americans gisunod na ug until now sa atong konstitusyon na ang principles diha sa Regalian Doctrine. Straight to the point. Mao na nga ang pag-own nimong property, ang tagiya na state bantanan gihatag nimo ng title. Giagi na mahigala na kay tourist title. Pag formalize ka na, process na to formalize the ownership sa gihatag sa gobyerno nimo, hatag nimong pribilehiyo gikan sa gobyerno nga imo na ngayuta diha. Pero subject ka sa regulation sa state. Straight to the point. Labi na kung maghisgot ta og environment. Labi na maghisgot ang environment. Atagan ta mo example para dili kayo kuan. Atagan ta mo example. Pareha ba nakin ba kana bang mo ka imo nang nyota, imong napalit mo ka kuman na may giingos balaod nga use utendi, use fruendi, use disponendi. Ang rights to use, rights sa fruits, rights to dispose anang property imo man. Bitaw, imo na but dunay mga restrictions gi-follow na to. Kay ang estado mga higala mao may pinakataas gayod. Nga mo tan-aw labi na sa natad sa environment. Tanaw bisan gani og moari kag subdivision. Tanaw ra guday. Palit kag yuta subdivision indaken. Na may banyuta subdivision nga maligag yuta og balay. Napoy ba na maligag yuta ra. Pero dunay theme na iba subdivision nga bahala na. Palit mo yuta kamali bahala sa balay. Pero dunay mga subdivisions ana nga maingon ang atong theme din Mediterranean atong mga balay din hiday. O di gani American sa style or Filipino nga balay. Dili ka pataka og himo na lang yuta dan istorya nga palit nimo. Pwede ka mo patuyat, mo paturatoy og himo nga imo nga wa ka mo sunod sa theme. Ikaw ray malahi dia. Kabantay mo doon na may mga high-end subdivisions nga doon na may ubang subdivisions nga doon na mga restrictions ang mga design. Mananghid pa ka ana mo na muna. Doon na po ubang mga subdivisions nga
adto nimo hala doon ay nituybo diri nga bungalow, doon ay Pilipino diri, doon ay ininsik, doon na pud mahigalay murag simbahan hala, doon ay murag superdome. Apan doon ay mga subdivisions nga doon na sa simba. Nga ato ni Mediterranean ta ha. Or mingon ang atong design diri ko ana na. So subject na sa approval sa ko ana na. Mo follow ka. Di ka mingon nga, ako naman na naman ko'y tourist title ini. Aron man lang maklaro to ba nga artist environment. Imo na doon kay tourist title. Butang ta lang. Mo-follow ka unsa may mga lagda labi na sa kinayahan. Example ni store. Doon na kay tourist title. Imong titulo, tourist title. Naa ka ng tapad sa Basilica de Santo Niño, imo na kay tourist title. Makabuot ka bisag kung sa imo himoon? Kaya ako man huwag magbuotan nila Unya karon magtukod kag pigiri diha. Manimaho ng manimba da Santo Niño, okay ka lang? O magtukod kag pabrika diha. Way magbuot na ako man yuta na ako tourist title ani. Unya ang panghaw na tuad dito sa manimba Santo Niño. Unang mo protesta ang mga Agustinian nga mga pare. Mana nga lisod kay ng katarungan na mingon nga. Okay mi. Okay mi kay na ami tourist title agoy. Musunod tas balaod. Musunod tas balaod tanawa. Bisa gani kato bitong sakto magtukod og kanang planta diya sa kwan kato giprotestahan bitaw sa may sawang kaliro. Unsa to? Ilan ang yuta? Ludo ang luwi man siguro to. Ilan ang yuta? Magtukod may planta din amo ni. Nami tourist title. Okay. Pero magkadaot man na sa mga residential area man na ang yung panghaw. So subject mo sa balaod sa kinaiyahan environmental laws, natay mo sunod sa environmental laws, ay ipakita imong kahaw din no. Straight to the point. Musunod tas balaod. Kaya mo na giingon mga kaigsunan lagi. Bisan pag usa kadaghang balaod niya. Pero mo na giingon may gala salos populi est suprema lex. Ang kaayuhan sa katawhan, the welfare of the people is the supreme law. Ang kaayuhan sa katawhan may pinakalabawang balaod. Matalinong talakayan. Diretsahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the Point ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. Ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.